malumingon ka sa akong anak kay siyempre mara isa po lalaki, mara po ikauban na magperminti kay dali ra masugo. Dili madawat sa 27 anyos nga inahan nga si Jennifer Mariano ang gidangatan siyang 5 anyos nga anak nga si Joseph nga nalumos patay human mahulog sa bangag nga himuong septikang sa Purok Pag-asa, Barangay Tawan-Tawan, Baguio District, Davao City. Pasado alas 4 sa hapon nitong Sabado, Mayo 16 ning tuiga, nalipat sa pananaw nila Jennifer ang bata ug pasado alas 7 na sa gabi niadtong adlaw nadiskubrihan ang patayng lawas sa biktima dihang ilang gisubay ang posibleng yagian sa bata. Gibana-bana ang 50 metros ang gilayon sa lokasyon sa bangag nga himuong septic tank gikan sa balay nila Jennifer. Ngit-ngit sab ang lugar ini kagabi. Nahulog sa bangag, septic nga, wala gud siya gitabunan. Bago pa siyang hinimo, way tabon. Nahulog siguro siya niya, way nakakita. Way mga tao mingaw. Ana sa 7 feet ang gilawmon sa bangag nga nasudan og tubig tungod sa ulan. Nga na septic mo to, diretso sa lagdagan to, pagluktos akong banat, na ang bata dito. Ikaduha sa upat ka magsuon si Joseph og naginusarang lalaki nga anak nila Jennifer. Mag-grade 1 na unta ang biktima karong suluran sa klase. Mingaw nga wala siya, dili na ko madawat mingon ani ang matawat sa iyo. Pero kayahon kay napay mga manghon. Gibutangan na og mga kahoy isitabon ang ibabaw sa gihimong septic tank aron dili na mautro ang susamang insidente, hilabi na nga dunay daghang bata palibot sa lugar. Sa report sa Baguio Police Station 11, wala na nisugot ang pamilya nga ipa-autopsy ang patayng lawas sa bata. Gihaya na kini sa balay sa igsuon ni Jennifer. Nagunta na lang siya sa mayong kamot. Dito ka dili na siya mamublima kay sa gamay pa to pero mamublima na siya para sa iyong mga manghon igsuon. Mano to kay malipayon na siya perminti. Sunod Lunes, Mayo 25, ipalubong sa pamilyang Mariano ang biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.